RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nga ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Philip, 24 years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa bukol nga nitubo sa kong may puso. Daot na kay kuglawas, unya kutob sa akong mahibawan nga para tambok, matambal man o physically activity, buhaton dayon nako sa way pagduha-duha. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bisag unsa na paliton sa kong mga vitamins para patambok. Ingon ini ang panghitabo. Bisag unsa na malay akong gipatumar nga vitamins ni mo, Philip. Wa man gyud ka manambok do. Oh, ngunani na gyud tingali ning akong lawas ma. Ay, murag tuwa gyud ka maliwat sa side sa imong amahanda. Nga bisag unsa og kaon daot lang gihapon. Na ako'y laeng gipalit nga vitamins nimo. So why ito? Basin pag mauyon ka ato. Nasad ma? Wari mo gud. Saan di ta makatawa nga? Walad kapila naman gud kamo hiskot ako nga palitan kang mama nimog vitamins bisag unsa nga klase nga vitamins. Aron lang nga manambok ka. Pero sa kutanaw nimo, wa maginausab. Daot ra manggihapon kay ka oy. Nagibay eh. Mo gini problema nako. Mao. Ya, sao na pala ani si Misya? Ha? Ha? Hagok? Atikon pa man ko nimo ay klaro ana nga ibog kay kang Misya. Yung sugod mo pakibaw. Sige, makagpasiplat. Unya, kung nana si Misya sa imong duol, mausab dayon ang imong lihok. Bay.
Ako sa'y pangutan uni mo nga otro manggani ko. Bisag unsaon ako kaon, wagi ko manambok. Ay, sugton ka ko sa kong panguyaban ani pa. Kung mao ni akong lawas. Unsa, kay ngano di ay? Nanay kay plano nga panguyaban. No, agbayra. Pero gaduduha lagi ko, kipasino niya og katawaan lang ko. Ya usahaw man nimo pagkahibaw kung dili nimo suwayan. Suway sa... Ha? Nindot kayong tanaw si Misha, oh. Buwag balibul, oh. Tanawa. Kay! Ligod kay tanaw, no? Ligod kay kundas yun, oh. Urag mas pusgan pa man na si Misha tanaw kay di mo, bay? Pani mo no, may pagbahawa ka niya. Sa mo, sa tanaw daw. Sugas daot, Unsa maning nadunggan ako, Philip, ha? Sa imong amahan? Nga na ako no kay planong panguyaban, ha? Ha? Huy, kung dili gusto ang babae nimo, ayaw pamugos. Na ay daghan, uy. Bisag daot ka do, pero maayo biya kag hitsura, nak. Supportive jud kay kanako may. Siyempre, inahan gud ko nimo. Ako mao'y nagdani mo dinhis kalibutan. Busa para nako, dili maayong mamugos kag babay. Nakasabot ka? Ma. Unsa? Manguyab ka nako? Oh, Misha. Okay ra ba? Wari masuko? Wara man. Pero, sure gid ka, na. O lagi, nikatawa lagi ka. Angan! Kinsa ba dili magkatawa? Kumpara kung ang lawas nato, oh. Oh, compare. Kadaot nimo. Unya ko nagdunay gubot, be. Makalaban ka kanako. Misha. Maong, sorry, Philip. Karon pa lang, sultihan na tika. Wa kay chance nako. Misha. Daot, bangkay, silig tukog. Muli kasagaran nga isungog nako sa gamay pa ko. Hangtod na nga nidako ko. Sa bata pa ko, dili ram gyud kayo ko ingon anak ka apektado nga daot ko pero sadyang nidako nako. Murabag nahimo siyang insecurities nako. Ug sadyang nidako ko, mas nakabantay ko sa iyang impact nako. Labi na sa mga butang nga gusto na kong buhaton. Imbis gusto ko nga magbasketball, pero tungod sa kong kadaot, naway mukuha nako kay basin niya kunog maunsa ko. Ilabi na gyud sa babae nga akong magustuhan. Murabag lisod imaginon nga naay mosugot nako kay para nila kung pananglit kung ako no'y kagubot kinsa ko ni mulaban ako. Hangtod nga mas nagkugi pagyud kog pangitag paagi kung unsaon nga maundan-undan ang akong lawas. Unya, Mag-gym ka? Sure, oy. ingon sila ang pag-gym ko no, pwede ko no makapatambok sa usa ka tawo. Abas pa di, og mo na'y makapadako nako. Ay, dili ka kakatawaan, anabay? Aw, pagkatawa lang ko sa lagot. Wala man sa epekto nako kay naanda naman ko. Ang akong focus ron is ang akong progress. By Philip.
Mag-gym ka? O ma, Mao ding nagsapatos ka. Dong, basin bayag mabughat ka. mama sa doy. Daot lang ko pero kaya na ko eh. Nala, sige, pag-amping. O ma, Kuyawa ah. Consistent kayo na. Ikatulo naman ni Murong Adlaw, no? naningan ko din ako. Oh, good luck. Uy, hinay lang, uy. Mura magkag nakiglumbag kaon diha, uy. O kay kontra dong. Mo tingali ni magkapatambog ganing Jema. Kay ganahan jud kay kamukhaon ni guman. Murag kabantay baya ko dong, murag ni dako-dako kagamay. Kanang imong abaga ay milapad. Aw, gamay ra hinoon. At least ma, di ba? Nai-progress. Uy. Bay. Dako naman tingali kayo ng imong alsahon. Kuha ng plate si mo, eh. Bago pabaya ka. Mag-usa ka simana pa lang ka. Gusto na lagi na. Oh. Kau good. Bahala ka. Uy. Isang taon na. Bay. Bay. Kay mao kag unsay nakasayop nimo. Gusto magug kang diha dayon, marisulta na dayon sa imong gibuhat bisag dili mao. Maon na. Tanawa. Na-injury na hino ng pulso nimo. Ay, hubagra ni ma. Mawar ni dayon. Ambot nimo, Philip. Musta bay? Ni abay, di okay naman. Nya? Nasa magang balik og gym? Puhon bay. Unsa man ning gamayng bukol sa kong pulso? Kahir ba kayo? Manhinoon sakit kung dili lang hilabtan pero kung pislito og mayo, sakit na siya. Unsa man kani? Pag-una, gamay pa man tong nga bukol. Hangtod nga nidako siya nga mura nag-julin kadaka. Abi na kog mawa ra pero nilabay na mo lang ang tulo ka tuig. Wa nang gisa mawa. War sa kumabalaka kay dili man sakit. Musakit raman siya og pislito na kog mayo. Mao nga ni-appeal ko sa online consultation medical group sa Facebook. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ingon sila nga tendonsis daw kuno ni ug harmless rasad kuno. Tinuod ka? Di raman siya sakit ilihok-lihok. Maka-feel na kong sakit kung pislito na kumayo. Ikaduhang pangutana, duha kuno kaklase ang bukol. Bukol sa bukog ug bukol sa ugat. Ug delikado kuno kung bukol sa ugat. Unsa man ako pagkahibaw nga kining bukol sa akong pulso
bukol is bukog o bukol ba ni sugat. Ikatulong pangutana, kung tinuod man nga harmless ni, pwede ra ba nako siyang ipatangtang? Dili ra ba delikado o pasagdan na lang yun ako? Ikaupat og katapusan, asa man kanina ko nakuha? Posible ba nga nakuha ko ning bukol sa diyang na-injury ko niadtong nag-gym ko? Unya, nihubag akong pulso? Palihog, tabangi og tambagi ko, kining akong suliran, Philip. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, ako ug si Dr. Obra ang inyuhang mapaminaw ug mo'y mohatag ninyo og tambag, tubag, kalinawan, solusyon sa inyuhang mga pangutana ug unsa nang mga problema, punto legal man, Punto medical man, psychological man, emotional, behavioral, or Yes. balik na basta kag hit-hit na og shabu og Hay nako. Kunong nataon mo dong, maluoy mo sa imong kaugalingon Seek ug sa help. imong mama ug papa ug bang membros pamilya. Yes. Pwedeng luya gud ato ni, no? Ako Oh. kay magbisitahan man ko sa Argao Drug Rehab. At ang naghana pagod gihapon mga pasyente, unya ang mama ug papa muhilak sa kong utubangan kay Tinuod. ang ilang problema ato ni dili masulbad sa ilang millions. Bigay, bisag unsa nimo kadaghag kwarta pero Bisag ang kadaghag droga kwarta. no mo affect na gani gyud ni sa mga kinabuhi sa ato ang mga kabatan-unan, maguba gyud ang ilang kaugmaon, no? Wa gyud maayong gibuhat ang droga. Moingon man gud sila, dok, mawa kuno ilang problema. Temporarily. Da. But the long effect will remain. Naaman po ilang problema ang mugawas. Oh. Ug mo tumaw unsaon man ninyo, Ang no? pinakasakit ng problema din eh, kanang mara na kay legal nga problema, attorney. Yes. Na kay warrant of arrest. Correct. Kay nagtuo mong legal ang droga, illegal ba yan na? Whether you are using, pushing, or selling. Magkaanab kada kong gramong makitaan ug masapan nimo, mas dugay pug ka dito sa prisuhan. Oh, mo sa mga media ko na mga attorney sa mga drug company ba? Ni ana sa ding drug pusher, sa drug pusher bitaw ko daw, pero legal man ning among drugs. Mauna. Since ay mga i-greet na to, partner. Dili pa na ko i-greet ng mga sugid dito. Nga ito makutlo po talun. Yes. Attorney is that when life gives you lemon, you make a lemonade. Himo ang juice. Meaning to say, partner, Adjust yun ta. adjust ta nya kibaw ta dapat mo dala sa ato ang problema. Yes, we must know how to dance with the music. Or dance in the rain. Ug muuwan, ang ano dig mabasa. O magbaugara inig human. Kibawta muda ang pasabot ana kibawta dapat mudala sa ato ang problema. Mao bitaw na nga naaning ato ang mga programa, naani ato ang programa kini ang akong suliran. Dugay na kaayo ni pipila na gyud ni katuig, longest running radio program nga muhatag ninyo og tinuoray, seryoso, kinasing-kasing nga tambag maski unsang puntoha, di ba, Dok? Yes. Kay para dili ta magluom sa ato ang mga problema. Alright, na akong ito Greetings. akong i-greet ato na pagpaminaw ni Blaudilio Juarez, Ivy Umpok Isun, at Teresita Gonzales. Yes. No? Namo ni Justin Ranga o Minin Estrada dahil sa sugod ako pa ni mga parinti, no? Si Isidro Pilinio diya sa Tisa, Cebu City, ug si Kevin Garbo di siya Mr. Nudes Paburada da sa Tayod Konsolasyon Cebu, and the last but not the least, Yes. Daisy Madrigal diya sa Liluan, mayong pagpaminaw. Live, love, Liloan. And greetings also to Venetia Bacasmas, Roger Gomez nganing ingon, hi, Ma'am Elaine. Wow, kagwapa gihod. Walay makakopya sa kagwapa. Lunes na pod karon, maminaw na pod kuno siya sa ato ang programa RMN DXC Iligan. Kay taga Iligan ni si Roger Gomez. Si Rogie Mesecola, si Rosie Ababon Limbo, Pasita, adyan, dili na kuno niya madungog kay daot yang radyo. Uy, Ma'am Rosie, ay kagool, kay naka-Facebook, manggani ka, pwede kang maminaw sa ato ang programa pinaagi sa RMN nga Facebook account. Di magool, Ma'am Rosie. Also to Pasita Adan, Tampos Dayan, and Mercedita Las Kanghagas. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagsuporta o pagpaminaw sa ato ang programa. Punto Medical Today, letter
sender taga Cebu City, si Philip, 24 years old. Na ako no'y bukol, partner, no? Nga ning tubo sa iyahang may pulso, unya, daot ko no siya glawas, unya, kutob ko no siyang mahibawaan para mutambok, iya, madyo ko nung gipaningkamutan, pero murag wa gyud. So, una niyang, kay murag nidako man to, ang iyahang bukol, nga mura na kunog julin kadak. So, unang pangutana, Doc, ingon sila nga tendon cyst daw ni, ug harmless rasad ko no. Tinuod kaha, kay dili raman siya sakit ilihok-lihok. Maka-feel ra kog sakit kung pislito niyag maayo. Yes, maayo good patubago na to ani si Dr. Boy Ligo, no? Sa Tanhay City. Yes. O si Dr. Zui Lim, no? Unsa man ni sila nga klase nga mga doktor, Doc? surgeons na sila. Surgeons, okay. So, kining tendon cyst, may tabo mo gud kung naay break sa skin nag cover sa mga tendon. Kining tendon mo gud mo ni siya inutang gitawag nato sa usa ka part sa atong lawas nga nag-connect sa muscle o sa bone, no? So, ang kining gitawag nato og tendon cyst naa ni siya fluid, no? Lump, murag mahubag ni siya diha sa mga joints, no? Usually diha sa atong kamot, sa atong mga joints. Onya, ang mahitabo na ni musakit, mo nang giingon niya nga musakit. Onya, kung pananglitan gani ma-infected mo ni problema ato ni kay mo-form man ni siya og pus formation due to bacteria. Pus formation kanang pus PUS nana. Kung dili madali madani sa pagdaloy sa tundugo mo nang ang uban nga dili mahatag pagtagadayon nila mga cyst whatever in wherever in the body makadevelop og septicemia, no? Septicemia. But most of the time kining tendon cyst or gitawag nga sa surgery og ganglion cyst. Mo disappear lang niya ato ni without treatment, no? Okay. Mawarag iya. Mawara na siya. Depende ra kung unsa ba ka kaning ingnon kanang healthy person ba ka, no? Dili ka dali madaa sa epekto sa kaning gitawag nato og ganglion cyst, no? Mawara na siya ato ni but I rather suggest na kung mahimo lang sa labing madaling panahon, kung mapapakita mo naraman ka sa Cebu City, no? Mapakita ni mo ni usa ka surgeon, no? Surgeon. Preferably orthopedic surgeon, ha? Napagay ka ilang orthopedic surgeon? Yes, si Dr. Dilbert Moniset. Hello, taga Mandaue po ni siya, schoolmate ni nako pag elementary, one of the youngest and best orthopedic surgeons na siya diri sa Cebu along with nilang Dr. San Juan. Sila mo'y actually ni shoulder replacement sa ako ang mami, Doc. Years ago. That's why I also know him. And siya po'y mutabang nako'y problema sa ako ang running kung magka-injury ko. Siya. Liban ako, di ba? Jogging, mga ko ni... Hinay-hinay. Hinay-hinay lang, Doc. May mo tennis, mampug ka. Lain-lain tag sports, kay para healthy, di ba? Ikaduhang pangutana, duha kuno ka klase ang bukol. Bukol sa bukog o bukol sa ugat. Ug delikado kuno kung bukol sa ugat. Unsaon man kuno niya pagkahibaw nga kaning bukol sa iyahang pulso, bukol ni sa bukog o bukol ba sa ugat? Okay, diagnostic procedure, no? X-ray, MRI, this can determine kung sa mangyong location diha exactly, no? So, depende po kung asan dapita sa lahat. But usually, mga tao nga aning problemahan nga na mga cyst formation, these are people nga naa sa mga comorbid problem like rheumatoid arthritis, no? Makadevelop ni sila og mga bukol-bukol, no? So, in general, duha ka klase ang bukol. Kining gitawag na tog cyst o kining gitawag na tog tumor. Ang tumor, kung imo na siyang ablihan, ang sudya na tissue. O kining cyst, usually kung imo siyang ablihan, ang sulod ni fluid, no? So moingon kag delikado ba kung malikon, depende sa lokasyon o asa man ang bukol o depende kung unsa mang ingnon ta organ ang duol diha og simbako lang, palayo lang kung dili ba siya malignan.
Yes. Ang iyahang ikatulong pangutana, kung tinuod man nga harmless ni, pwede ra ba nako siyang ipatangtang, dili ba delikado or pasagdan lang? Sa ako naginingon ang mga bukol kung dili pa kayo sa dagko giposible pasagdan lang, some will just disappear naturally and some will need to have some surgical intervention, no? Surgical intervention plus the use of antibiotics. Of course, you will complain of pain, no? Kung siyempre mapektuhan man ang mobility ng dapita, no? Napos mong tuhod, napos mong kamot or wherever, you may take mga analgesics. So unsa man ang analgesics? These are medicines that can allay or solve pain. Example na kanang mga acetaminophen or naproxen, ibuprofen, mefenamic acid, paracetamol. These are mga non-opioid analgesics. Ako mga pasyente nga naay mga intractable pain, usually mo prescribe kong opioid analgesic. Unsa may mga example sa opioid analgesic? Kining oxycodone, kining morphine. Yes. Mao na sila ang akong tramadol. Mao na sila akong ipangresita. Pero sa mga ordinary pain lang, madara na siya. Gingalan ako a while ago. May pinamic, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, o naproxen. Pwede na siya tani. Okay. Og ang iyahang katapusang pangutana, asa man kaha ko ni makuha? Posible ba nga nakuha ko ning bukol sa dihang na injury ko ni adtong nag-gym ko, unya nihubag iyahang pulso? Yes, wear and tear ni siya sa mga joints attorney, no? Magkakadevelop mo kag arthritis. Binag na kay history of mga injury, no? So maninitabuan niya. So wear and tear due to trauma sa dihang dapita, no? Kung asa niyo nakuha mo na siya. So anywhere in the body kung kay nauntog na trauma, this may result to may ngananing problema magka-develop og cyst, no? Imo na ipa-massage attorney para mawa di siya effective ang massage. So ma-relieve ka kay cause by yung massage of relaxation, but do not expect na ma-disappear ang imong bukol or imong cyst kung imong ipa-massage, no? Dili na siya. Kinanglan gini siya. Akong balikon, ang treatment ani is removal of the cyst ug mahimo lang ipa-biopsy. Pero kung ang cyst is kanang gamay ra, wala maghasol nimo, just leave it there and this will walay problema ka, dilipiktado ang imong activities of daily living, okay ra yun, ha? Labi medyo may pagka-athletic ka, ha? Yes. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.